JBL. JBL. Kaya magpa-check up si Lola. Magpa-check up si Lola. Oo na si Lola. Ay, mga katiktik, buhat ko namin sa JBL kay mag-check up ko. Anya, diretso po may pag-ato ila. Papa ni Titit. Mga ato namin sa JBL. Gamik up man lagi ka. Gawa ning bayana ni ulo naman ni. Humot man di ay ligo di ka. Mga katiktik, di anay mo sa ila dodoy paway isa mi kadali kay mga to na mi center karon. Mga tiktik. Karon na ba? Hay mga tiktik. Singkong mantika, tama ra nga. Dagan man na sukar, gidasok na muna. Dagan magyapog mamalit. Kaya ang patagjis. O dito na sa kuan sa baryo de bahali na. Tanto ninyo man. Lagi. Mantri. Tama na lang sana diri. Kanang buwan pila man? 15, Pila ka bawok? tulo. Lag padagko man. Ang barato pahino lang sa buwan kay sa dito. Oh. Pila dayong bula dito? 27. Ayan sa. Ganing puti. Sipod. Kana wala. Na ayo ika. Ah. Wala pa ako pa. Kanya naman puti ang iguon. O ikaw. Ang puti. Kanang puti dito kagtuka ra masulod. Igo naman ako eh. Trick ka. Ah, Pa. Hay mga tiktik. Wala mo bilay. ay mga tik-tik. Ikaw. Kana puti. Na kana. Ah, siya. Ikaw pa. Kapag kay nakasulod. Trick ka. Trick na. Put ka balhin. Balhin. Sige diha. Kari dili mo iko ana. Tungtong. Ya, tungtong.
Kamu dos papa ni menulong sa maniki ha. Uy, dito dahan pa ni mo sulod unta. Paulas pa. Hello, ikaw na. Dara. Ah, Three. bali lagi ng kamot. Ulat pa. Usga. Ala. Tulo na lang. Wala. Ikaw na. Tapos mo ka doon na. Dito na ka. Hoy, dito na ka. Kay kanin mo ipasudla. Dito ka. Dili daw ka. Kana. Tapos ka kay ano maigo rin. Kada, puti. Wala. Wow. Asa man may Namay mo bula kay mo kanon. Hoy, dito ka. Direct ka ba? Ana. Yeah, Wala sige. pa usa ba? Usga. La Oh. shot pe hoda oy. Ito, kato na po. Dili. Hindi na yan. Isa. Tanong anak ang siguro. Masi ana. Ano ba yung kamot? Basta ka di man ing anak. Yung anak di ay. Masi ana. Ako sa Importante pa rin magkamot. anak. Parang mo nag-ipugi. Kasya. Tawa. Hi mga katik-tik, maadto namin sa center kay check up sa amin. Pabipit ako. Dali, Lai. Bay, gamitin ka. Sugod na. Hapit to nga. Hapit to ako kay hapit to nga man. Kana. Kana good na. Yan talaga to. Mama ni ibutan daw diri. Pares kit. Ha? Kita nga go paglagay na muna. Wala na lang ko dito, te. Polisi ang ginukure ilaga. Pero naman tayo libre nga x-ray sa Tagum, ay sa Kapalong. Pwede ra mo ato dito. Ulaton sa nato ang resulta ani, kung sa'y resulta, pag negative siya, pwede ra ka magpa-x-ray dito. Basig wala tayo makitaan diri sa ano, sa plema, na tayo makitaan sa ano, sa x-ray, ano. Ha? Address. One? Isa mi dito mga katik-tik kay magpabipit pa kung naa pa ba kay dugo-ugo na ba? Napay dugo wala. Mali po pala din.
Naman si Ma'am Jess, ala. Pakiram. Classmate ako na si Classmate na sa una la. Dili ka mo dito na. Nahanga ko na ba na siya, Jess? Ay. Sarap po. Okay lang naman. 120/80. Normal kayo. Okay ra. Mga Uy, nausa man yung vlogger! 180. Kuya pa ng vlogger! 120 o Pilay pilay over bipin niya? 80. Ay, okay ra. Maura may di ako. Di mo, ana, sukat 150 ng anak ko. over 100. Nanganak pa ko yung anak na yun. Ha? Ano sa ka? Nagkuhan para kay Maura. Ang aking kubahin ko. Bakuhan ako. Lima ko na lang akin. Ang ako'y baga. Ay, Kantina para sure na ito ang mga Netflix diya. Si next. Si? Ay! Nay! Dali rin, pre. Ate may vlog anay! ano ni si Dexter. Nakagwapo sa kalingon. Mga laylain kang Pa-check up ka? nagwapuhan. May? Ha? Pa-check up ka? Kumana. Thank you, Ma'am Jess. Sunod diri. Isa naman la. Kaya na po ako silingan ko ano niya doktora na siya karon. Inday. Grabe ang ano eh. Lodi Inday. Dapat video niya. Rosana Roses. Dili eh. Larwa. Larwa. Sige, di balibad eh. Hangakon ka. Nga kung ko magbaktas yan ang ano mabuo ng mga pagkado pa. Nga ko na to. Kulang rin kandoy mi. Kung makainom kando ay wa may hanga. Inom, hindi ka hangakon. Ay, mga katiktik, mga ulit na meron taon-taon sa kumana pagka BP. Tama man ang akong BP 120/80. Sukad pa na sa una, ang anak ra ng anak ko, o dili mga anak ang anak ra.